Luto na mong binangkal. Oh, makadala na gyud kog bukid nun aning binangkal. Kung kumanghod nga kugyan kay maluto binangkal oh. Buya. Akong mama. Ako ni. Ikaw na. Alas si Boy ba? Ha? Iso ni Argilies, nining Argilies. Nandiyan ito yung patambal. Kinsa mo na may vlogger. Na kay vlogger anak. Ay? Oh, naa dito sa Bukidnon. Oh, Valentina ang pangalan. Mao lagi. Imong lagi tunguan kay naa po ang naong ni nanay, na po din naong nimo. Anak din ni tatay ni. Doble na nanay daw. Sa nanay daw nimo. Naong po na ako. Ni tatay po naong niya. Binangkal mga unta. Nami kayo ni. Kabi ka umuat. Na. Tilawin niya ninyo. Mani. Ninyo. Nalangan di ko sa kong trabaho gumikan sa mani. Eperte na kong ulita og mani. Hala. Ano pa pagsugo di mo ate kapila na na. Ikatulo. Wow, binangkal. Asa man ko ani ko sa liki. Kamu ray tilaw. Ari ko sa liki. Lami kay liki. Mo na gipagikagubtan sa tanan ang liki. Binangkal nga liki. Kaya may binangkal Naman kayo. Kagubkub kayo. Suko ang iro. Lami na. Nga na ang mga binangkal ito. Salamat. Sila ka. Wala na dito ka na nga diskarte. Tudluip kuday. Kani mo tuluan ta ka. Panto ko dito puhon. Magbinangkal ka. Gusto ko makatuon og himog binangkal. Kaya kung ikaw ang maghimo, ang imuhang baligya, 5-20 right sa pilisin kandilan. Dali ra kay mahurot. Kaya ikaw may naghimo, di. 5-20. Kaya mga ito. Mga unta. Binangkal with lunga. Yummy kayo. Dalagi ko dito kaya patilawon ako sila sa binangkal nga piting lami. Sana all. Thank you sa pagday. Ami man jud. Huwag katingog si mama. O siya ka baro sa hikaon. Ngod sa kalami, ako katingog. Wala. Kuyaw. Apil mo kaon na ni, di ba? Makalimot mo sa inyong pangalan. Ha? Ami kayo. Ay. Nga, balot-baloton pa ne. Kaya sila nga, kagikan gani, kumpra gani ni Lola ba? Kaya, ugma, ako itong magputos ko, ugma akong putos ato. Bawa pila, ugma akong buhat ko gani, dali, ala. Insi, dali pa na insi. Pagkalami niya mag-vlog sa nga. Gwapo na sa kuko eh. Sinaw-sinaw na. Oy. Ano dito nila? Yeah, ini-post natin. Makita na nila. Ha? Hindi ko na i-post ba? Makita na nila dito. Hindi pa siya kaabot. Hindi pa man. Hindi pa man karon. O pamandian mo na ikuan. Sa YouTube na ko na dito. Sa YouTube lang. Isip lang nimo. Tilawin ninyo ang binangkal sa agusan. Lami kayo. Kay special kayong nagluto ani akong manghod. May manghod. Only one. Is Tiffany Apale. Listen. Bye-bye.